Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 25, giuluhan og ang iyang takna. Ang atong teksto makita sa Juan 13:1. Si Jesus nahibalo nga nahiabot na ang takna sa iyang pagbiya niining kalibutana og pag-adto sa Amahan. Og sanglit nahigugma man siya sa iyang mga ania sa kalibutan, sila iyang gihigugma hangtod sa katapusan. Kapaglaom, matod pa sa tigsulat ni ini nga morning devotional, dugay na nga ako naghanduraw ni ini nga takna. Og karon, mao na ang higayon. Pila ka tuig ang milabay, nagsugod ako sa akong programa sa PhD. Og karon na ang panahon sa pagdepensa sa akong dissertation. Milupad ako gikan sa Los Angeles paingon sa London, usa ka adlaw sa wala pa ang pagdepensa. Ang akong degree, ang akong kaugmaon, ang tanan nako nga paningkamot og libuan ka dolyar na miligro sa akong pagsulod sa lawak. Kini usa ka kahimtang nga sama sa korte. Ang mga professor naglingkod direkta sa akong atubangan. Ang doktoral nga nagpataliwala tali kanamo, ang takna miabot na. Usahay kita nangandam sa atong tibuok nga kinabuhi alang sa usa ka akdo nga higayon. Ang Dios nagplano alang sa iyang takna sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Sugod sa una nga milagro ni Jesus sa Ebanghelyo ni Juan, ang magbabasa gipahibalo nga si Jesus nahibalo na ang takna sa katapusan moabot. Ang akong takna wala pa moabot, Juan 2:4. Atong masubay ang pagpadayon ni Jesus padulong sa krus, pinaagi sa mga pahayag may tungod sa iyang takna, Juan 7:30. Samtang kita nagkaduol sa Biyernes sa Pasko sa paglabay, si Jesus nahibalo nga ang iyang takna sa katapusan miabot na. Og sa wala pa ang fiesta sa Pasko, si Jesus nahibalo nga naiabot na ang takna, Juan 13:1. Gusto ni Juan nga atong masabtan nga si Jesus kanunay anaa sa pagdumala ug nagpasakop sa iyang kaugalingon ngadto sa Amahan. Adunay usa ka plano ug iyang gituman kini, ang takna sa iyang himaya mahimo nga anaa sa krus. Busa ang iyang pag-anto sa subli-subli gihulagway ingon nga iyang himaya, Juan 12:23. Ang walay katapusan nga takna sa orasan sa langit mibagting sa alarma aron sa pagtubos sa kaliwatan sa tao. Ang tanang butang gihikay sa plano sa Dios alang sa kaluwasan. Apan sa pag-abot sa tukma nga panahon, ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa babayi, natawo ilalom sa kasuguan, aron sa pagtubos sa mga nailalom sa kasuguan, aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Galatia 4:4 taman sa 5. Adunay usa ka tinudlo nga panahon alang sa tanan, Ecclesiastes 3:1. Ang pagkatawo ug kamatayon ni Jesus giplano, og siya sa kinabubuton nagapasakop sa plano tungod sa iyang gugma alang kanimo og kanako. Ang iyang takna miabot, giagian niya kini og siya nagmadasigon. Kapaglaom, karon siya nagdapit kanato sa pagsalig sa iyang plano, sa iyang gugma, sa iyang pagpahigayon ug sa pagkatukma sa iyang takna. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga Amahan sa langit, salamat nga si Ginoong Hesus naibalo nga ang iyang takna miabot na og siya ay gahalad aron sa panaagi sa iyang dugo kami mahinluan ug makaandam sa panahon nga ang among takna magaabot na usab. Tabangi kami kanunay sa among pakigbisog niining makasala nga kalibutan, aron kami magmadaugon pinaagi sa gugma ni Kristo Jesus. Amen.